lang hilin eh. Hi, good afternoon. Madong palis sa tibok kalibutan. Og daghang salamat Lord. Daghang salamat sa kinabuhi nga nakaraos sa Diyos upaw. Daghang kadong salamat jung tanan sa mga priming nagsubaybay. Labi jud makagahom, labi nas labang makagahom. Salamat kadto Lord. Daghang salamat nakaraos na jud ang beres. Karon di ay hindi ko dalas bahay kay mamaligid cesarean siya na di lagi maka di papakanan o di pa maka utot, kinahanglan sa makautot ja isang lagaan karon og kamunggay kay magdoktor niya. Pasalamat ko sa isang doktor kay kadukado sa ni Rubing ganiha. Samantala ubang mga pasyente tagdo sinakaadlaw sila way doktor nila ni Rubing natinga sila ganiha sa upaw nga agilang jahang doktor. Sakto tang ko ganiha mga alas 9 ni Rubing nagisang doktor nga nag-opera ni sa gahapon. Salamat siguro ko. Siguro guide po to sa Ginoo nga wa may pasagdi bisag dugay may naka-sud sa ospital, dugay may naka-plaster pero at least nakaraos sa gihapon. Kalian gihapon sa Ginoo nga gamong doktor okay na kayo. Grabing mga advice sa isang doktor. Sa katong nangutana giningan nga gisabay ba kuno ag mayo mapagkuha wa kay namin na sa doktor ganin sa ganiha nga obserbaran pa di ay ja lahi pud mo nagizang samad sa isang siis lahi po sa ubang siis lahi pagkahiwa. Subhanahu dengan salamat yung tanan labi na nila Mirst and family katuningan ng giatang kuno sila. Salamat kadto yung tanan ni Laila Amid, salamat ni Jit Mendoza, salamat kadto Siri Katubay, salamat kadto ma'am ni Bira ato sa to nakalipat ko sa jangkon dili ko kon kadto bitaw di na mo sa tagsaon kinsa mo. Salamat kunyong tanan ja katuday ingon si Ma'am Almal Lim. Salamat kadto Ma'am lingan si Jas comment nga liwat ko na siyempre liwat ka kuno magbantay maning kagaan karon makauli pa baka ko sa Diyos buhol nga isud man kay insurance doktor 3 months man sa mo makagalaw sige kasi sang opera ja mo lang ito ag bata buwa buyag lalimang kag 3.7 tingag pag-asa na gapon nga bugat na mura nag 1 month nagkagubot ko kanang mga nurse katong nurse na mo nga taga Cebu nga Duterte apelido bugatan kadto na ikag kuno siya sa bibi na mo nga hingato kadaka si Bibi Precious Mira Abya bo di sa puton lang nga taas man basta kay magingan ni upaw. Daghang salamat yung tanan Ma'am Siri Ulrich, salamat kadto ma'am ni Mons Sixter, salamat kadto sa pag-perming suwaybay, perming silip. Daghan ingin nga daghan kuno nag-atang. Di naman tag sa hingan. Masin sunod adlaw maghingan ko sa mga nanggiatang. Salamat gyapon ko nitong tanan. Kay malay karon dali-dali ko guli. Kay magharos pa ko kamunggay. Magharos ko kamunggay kay sabaw ko isud la mastermos. Isud la man kuan kay Ning magdoktor nga pahig ko dag plain nga sabaw. Dwa pay unod, dwa pay luto, sabaw pa. Murag kanang tahi sa murag samad sa kaupaw nga kuan murag mga na pud kataas, murag pare-pare kataas ko sa ang opera sa ang gallbladder. Tuna umbihas la magaho, isa na straight. Kuan kaya bata pud buaw-buaw buyag daghan naging naikag ning kaping-pink na kuno mo di siguro tong isang pagbulos niya nga arang lisira niya may abin hagtubigan puro maday bata sa katong pa makakita sa bata paliho lamang mugli sa hang
pajag kay nagbata dadto ni silong sa pajag. Bitaw. Murag agamo rang bata tusod sa among room nga maray dake-dake. Ja. Murag ito. Pasalamat pud sa among katapad sa among hangdi kay kibaw man siya nga kanang lisod ag kuan. Lisod pagatas si upaw. Ja bawal man lagi pud magbuti-buti. Munang gisabay pud padidi si Bibi. Among gipalidis Bibi sa laing ina. Kay hay labis buntas kay ubang mga inahan to nagtago-tago magbuti pero murag lisod din sa masakpan. Munang karon magkaroon sa kog kamunggay. Kay maglaga kog kamunggay request sa sabaw kuno para pong mugatok ijang suso. Kaya mo ito naganiha nga mga tana ko no komprogrami ug sa to ijang gitumar nga para pagatas wa po ka pangutana. Kaya wa po ko makapaluhod dun sa po ko magpaluhod. Mutana ko kung sayang ay pagatas kay ako sa una o pagatas magsunog raman karon kay di pa man sa pwede makakaon kay daghan pa magbawal kay mao lagi nagnaalagi pa samad aron para pas dang kaduhan. Pasalamat tumigda ka sa mong doktor kay narubing sa ditso ang uban dito yung taon na niabot nagtagkapit na magtulo ka semana pa sila makagawas wa pong rubinga sa ilang doktor sugad pag-opera murag nasray nagluli-ili. Salamat ka Diyos labaw makagahom nga wagyapon pasagdi sa tanang ng comment nga natong niingan nga madyo lagi ta kung sa buhol sa buhol lagi yung ta kay makasud tanan pero karon makasud pagaling pero magtago-tago di basta-basta na dinis Manila o gani ka magpa-admit karon padyo ko na ka nga grabe siyang paita daan jud agyan jud garang kapait sa sitwasyon sa pag-admit pero bisag na agyan magkapait salamat gyapon sa Ginoo kay nakalingkawas na kamang beres sa katulong giatang sa hang apo li naman mo sa hang pajag kay nanag ang apo diya ni silong nas pajag si Little Princess Mirabia butil man di man tipas kaya og gibutil naman kay naman lagi mando Precious Mira Abia angan bawod sa punitingana madung palis ni Ma'am Huning Ayop. Ya ma'am, maglaga ko kamunggay. Puro kamunggay, request ni Upaw. Sa bawra pa di jahadan. Kay, di pa man sa pakanon ng kuan. Sa pakanon og gahi. Kaya maglaga lang ako kamunggay. Sa baw parang mugatas. Ambil mo kanunay ni Damers ang family ni Ma'am Almalim. Salamat kalos pagsilip sa katong giatang ang gatang sa mong precious Amira Ibia silang kamunggay laga ko ng paan kamunggay puro kamunggay sabaw may kamunggay na tagis butok kapag di mo katas paan dengan salamat yung tanan sa kong pagsubaybay ka-experience ko o ganis Manila ma-admit grabe agaban nabot og bail tag 70
Agaban kabilog dagko agaban nigawat tuway masirubalan sa agaban magbut-but kay bisag ngakon sa pilhil tuwa kaltasi. Grabe, kulba. Kulba ka doon ay mag ay tas may lapos doon. Kasi talaga bedes niyaging simana nga. Kasi talaga sa upaw, masapay dito ng laman na ikong sa nagbilaran. Magod pa yung nagdahamag nga to, kaya bisag sipaw elektro man tapos din eh. Pero mo to experience. Experience sa ingat to. Grabe. Pero salamat kaya po sa labaw makakaham. Salamat sa mga big fans. Sunod ako pohon mag-shoot out o hindi ko magdali. Shoot out na lang pustanan-tanan. Tanang lili. Ibaw na mong kinsa mo sa lili sa hangkuan. Lili mo sang pagagay ito anagahang apurad to. Rabid kamugay ka. Kapit na malaos. Salang po kron, magdako bawon. Ay, bisag pod og palit sa gawas. Pag supaw ka nga na matungod dala mo kagawan ta kun sa uli dali mang sabaw kay yung doktor ganiha nga pwede ko no kumpay og plain nga sabaw pasag sabaw baros kanang nilaw ay nga utan o sabaw baros isda. Da mo wala na supaw di man sila basta-basta mo kaganas ngana sa kung giinan sa pamimad. Pag hospital na ako na magmanga ang gawas pero ako din pwede mo kagawas. Umukaan manggaling atos mga kanang nga kuan para ng Jollibee kung ganang mga tabi-tabi kalabayan ko na sa iskinita sa usmon nga nabiglangaw ilang tinda na kabuyang niyang ra mas ito di gud so pa mo nga na ang kuan kaag basta-basta ana sa kuan. Diya kaya murag doon na ng pinagpatugtog. Kita na patasunod nga lakang. Salamat naman yung tanan. God bless. Ingat mag-uban ka nung nato labang makagahom sa talan natong lakaw. Salamat. Okay, murag doon na pinaglagutob. Bulong na pod. Kamunggay. Sabaw raman ka po dani. Katas sa kamunggay. Oh, sa kamunggay pagatas. Aranisod sa kermos. Parang init pa. A few moments later. Malamang hilak, daghang nang hilak oh. Siriwal hilak, sirhilag. Ayan. Tingin sa camera si Bibi oh, Dalton oy. Hala. Bibo be.
Oh. Di lama kayo nagbibukang. Yang nanay. Gawang bibi dia. Apo ni Sariyag. Parang nagabo na na yun. Nabaga. Uy, hala. Isa nga baga.